Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kukaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kinsa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba tayo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chululot? Mahal ta ka og ang kunong tagyot ka. Uban ka lupa sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O karon mga igala sa lahi na sagsubay. Kini nga itong sugil, anong ginaguluhan? Si Chololot, my angel, at Charoto. Dali, kaon na dire, Lupin, kay sukaran ta ka. Ayaw na lang, Madir. Ako na lang. Ako na lang sukad. May giandot akong sudan para kang Lupin. Kay nahibaw kong himili kay sudan. Dali, Lupin. Arita deres, kusina. Sunod ako. To ay atay akong giandam. Oh, ha? Giadobo yun to na ko ay para datong Jumong, pero wak man siya mukaon. Imo na lang to. Ginoo ko. Atay. Nagkaroon na po siyang atay. Tuwa na. Tinuod yun lagi. Nagabalbal yun tingali ni gabi eh. Siya yun lagi ito katong nakong lamgang ang milupan. O sakit lagi di siya kaugo. Dili ba ita mo masayop ko? Dali na, Lupin! Sige, Lupin. Kaon na. Ablihan ng gitabunan, mo ng adobo. Hilig bang yung kay kaana. Uy. Adobo tod. Atay nga adobo. Humot kay na gang. Lami kay na pag-adobo, Lupin. Huwag imog yun ng paborito. Sige na, kaon na. Ha? Kukuan kiring. Kinilang isda og utan ang ako. Unsa? Uy! Kami lang grogod. Dili ba gusto ka man kaayo ng adobo? Ha? Oo, pero kuan. Kiring utan lang sa kuron. Oh, sige. Kumanimog kaon, imna niya rin ninyo. Ha? Unsa man na? Mahalo na nga klases bino, makaayo na inyong lawas kay kanang inyong imno, kay saan ang inyong imnon pirmi nga bino nga may hinungdan. Hala, tilaw eh. Lami kay na. Hala. Puwala gina. Oo, mo gini ang kolor. Dili ba ka ni dugo? Mao ni gitawag og red wine, Lupin.
Maayo ni paras kasing-kasing. Maunang mahal kayo na siya. O sige na. Pagdali dihag kaon, aron imno rin ninyo. Sir, sige buhat ng bayot niya. Murag, naghimo naman sa siyang mga tambal parts. Mao man yung gibuhat sa una katong dagkan kay mga nang sakit ba. Iya matong gipagtambalan. Unya, naghimo na siyang tambal nga kanang imnon lang bitaw parts. Pero maayo ba parts? Parts Pero Lupin. parts, ako parts, gaduda gibe ko anak Ay, niya parts. sabari ay. Kau no parts Lupin, no? Unsa na, nagduda ka? Duda ko eh. Kaduda ka nga kanas chululot di makamaong mo tambal? Ano? Kita ba yung ka parts nga pulos na nga ayaw mga masakiton nga ipagtabalan? Gani, usa na magani kas iyang giayo? Nga magduda na yun ka. Dili na mo Parts. akong gidudahan. Eh, unsam na yung gidudahan, be? Nagduda ko sa pagkatao ng chulolot parts. Sa? Manambal na siya. Pwes gamiton ta siya. Parts Jumong. Unsa may imong giplano, Parts? May dautan kang plano alang kang chululot, Parts? Gisupag niya kung gusto. Gingnan ko na siya nga gubo na ng gitoko ng kapilya pero wag niya guba. Kuan Park kining Sa kining? masuko mang gusnanay ni mo Parts kun nagubon. Pero Parts, saan sinaan na ba? O di ka mo to Part, pasagdiin lang ko na good. Wapitoy kay makuha kun naa na. Wa may makuha ni mo Parts. Parts, imnon tani parts, unsa man? Siya may nagkata ka na. Si chulolot. Maom ko ni gitawag og red wine. Day red wine, naa say white wine. Bayulit ka, naa ba ka? Alam na siya. Kuryoso lang Sige, ba? ato na imnon. Samtang magpaabot ah. Ha? Unsa may itong paaboton Parts? Gantang mo inom. Chulolot, Ay, mader. na anay nangabot ay. Mga magpatambal tingali. Tua ako na lang silang gipa-standby dito sa gibuhat na tong gamayng kapilya. Ay, salamat kay mader ha. Hapit na rin mahuman, gamay na lang. Nahala, sige balik ko na ako sila dito. Akong ingnon nga hapit ka na mahuman. Palihog lang mader ha. Sige chulolot, ako sa silang arion ha. Ay, mauna jud ning giingon sa akong manager ay magkinahanglang makabuhat ko dinhi sa yuta og mga maayong buhat aron sa ingon kapanaminan sa uban. Ay, nahuman na jud. Adtuon ko na sila dito. Oh, ni ana si Chulolot. Kinsa tong nag-una sa pag-abot, mauyon ang tambalan ha. Dili lang ta mag-ilog. Naamay priority number no. Mamayang. Aw lagi. O sige, kinsa tong nakakupot sa number 1. Palihog doon lang are. Kay ikaw mauyon ang tambalan. Ako. Na, sige. Dali, kuyugan ta ka nga to ni Chololo. Dali. Parts. Mag-unsang tangan hi parts. Bito Parts. Unsam tanga ni Parts. Ano tayo na magatang? Kaya katong nagpatambal, inigkahuman lang tambal. Inigpamauli nila. Arena sila diri agi. Huwag ikaw lupin. Parts,
ikay kuligtas bayad ha. Ha? Ikay kuligtas bayad. Bayad? Kutob sa magpatambal, dunay bayad. Pangayoy tag 50 kada pasyente. Parts. Delikata parts. Ayaw ko ninyong spaka. Nagkailabayan mo na ako. Pangayoyin niyo silang bayad. 50 labing gamay. 50 parts? Unya, o grabe ang sakit. Sa gatos. Parts, dili ka tayo ni madiskuhido. Wala ba tayo registration sa SEC? Basig mga daot, tadi. Way magbuot na ko. Basta doon na manghilabot, paka! Sabat mo? Oo, may nagpaingon. May nagpaingon ni. Uragi ka na nagpatambal. Nagtakiang. Pasyente na, babagi. Ayaw pag-iya kung di mo bayad. Sige, alayin ninyo. Basta di mo bayad, piangi. Parts. Ayaw lang ana, Parts. Ay, basig madaot lagi taan na, eh. Dili man ni maayo atong gibuhat, Parts. Sa di mayo. Kung sa may gusto nila, gusto lang na sila pirming libre. Uy, di na mayo mo eh. Waram ka ni libre sa unas ginamos. Wey. Hey, kadit lang. Uy, Mong, ikaw man din na, Jomong. Oh, maglebaw kung dito ka gikasamo. Nagpatambal ka dito, di ba? Ha? Oo. Ay, akong gipatambalan kining akong hubag. Hubag. Kining mok. Ikaw to si mok, no? Oo. Nakalimot na kanako dong, Jomong. Waman. Kining mok. Ibaw ka ba nga doon na bayad kutob sa magpatambal? Ha? Bayad? Unsagoy bayad? Naadi ni bayad? Di ba, First Lupin, First Buding? Kuan? Bago na naron. Nya, pila may akong bayranan dong, Jomong? 50 pesos kada hubag. Ha? Sigam na mata ni mo. Pagklaro diha dong, oy. Si klaro. Kaya wawan bitaw ko magkumidya. Ano ba, kang bayad? Mabayad man, pero dakua, oy. Si dakua, oy. Ayaw mong hubag? Ang akong bayranan. Ano ba, pila na kabuok mong hubag? Unsi man ikabuok. Usa? Uy, kwita ha, First Lupin, kwita ha, pilay mabayran. Unsi kabuok sa matag 50 hubag. Siguro ka nga unsira? Unsira lagi bisag imo bantanahon. Niya sa kong lubot. Nara sa mong lubot? Oo. Karana sa mong naong, wala na labot. Dili tao na hubag, oy. Saan na? Ako tao ng ilong. Buna ko kubag na. Pila may ang bayranan, First Lupin? Sigon sa resulta sa kong computer system, ang unsi kabok, tag 50 is... Pila? Tay di maklaro hanap. Nadaot ang kuan, LCD. Dara. 550 plus IVAT 10%, a total of 700 pesos. Unsa? Wala, Parts! Nagundugan na! Parts! Halagyan taki, Parts! Dalihan ninyo, Parts! Tabangan ninyo! Dalihan! Uy, nga naman. Kadiyo. Puro magnagubot ang mga tao sa gawas. Ay, kadiyot. Akong sa cellphone. Diya ka lang chololo. Ako ray mo adto. Manang, unsa man imong sakit? Sakit akong kasing-kasing. Ha? Unsa man din mo kasing-kasing? Sakit kayo. Murag gikumot-kumot sa dakong kamot. Ay, kago ko. Uy, pagtsurihan nang uy. Ganong nagsakit man na. Wa man ka na maghubag. Kanindot pa unda ko nagubag pa. Pero flat pa manis utawan ay. Pero nga no malaging nagsakit man.
Unsa mang sakita gud oy? Ay, gabihaan man ko sa akong first love. Mauning parting sakita sa akong kasing-kasing. Kay nagagmawag man ako si Jamare. Jumare. Kay mikuyog siya kang Aramina. Ha? Uy, kay kinsa man kalula? Ay, siya'y ko bitaw na. Wa makay sakit kasing-kasing. Ang imong sakit dili mas kasing-kasing. Aw, asa man di ay akong sakit. Nas imong utok. Utok ng ang imong utok mo chika apo na to ha. Kadiyot lang. Kay ako sa tong susihon kung nangaunsa na tong tuas gawas. Ngano man ni? Uy, sino imok man lagi ni? Wa pa din siya muuli. Chololot. Oh, Madir. Ngano man ka? Mura ba kag naghilak? Naunsa ka, Madir? Pasayloan lang mi ng mayang. Mahadlok man gud mi ni parts jumong nang. Iyo na. Klaroon ta na gud ni. Ngano man di ay ni? Unsa man di tabua? Kuan, Chololot. Pasayloan lang taon mi ha. Si parts jumong gud. Ngano mas zumong? Ay, iya mong guming gipakuyog. Unya, nag-atang mi dito sa unahan kung doon mo agi gikan dining nagpatambal. Unya, pangayuan na mo dito bayad. Unsa? Si Pars Jumong gay nagsugo. Nya, lisod magagdi lang matumanan. Pahobita mong Pars Jumong. Unya. Unya, kuan, unsaon man ani Ros imok nga. Giatake man yun ni silang gipaninglas bayad. Ambot og buhi pabakani nga murag kuha naman ni maginhawa. Kinuo ko. Patay naman ni. Unsa?